Ngapon. Kung lang malod rin, ma'am? Diyos dada. Wala! Ngapon, ma'am. Napakay baboy diri, ma'am? Gi-repair magul mi diri kay nalali ko'y baligya nga baboy. Ay, baligya. Oo. Ano man, gagmay pa man ang Agugbay pa? baktin. Baktin pa day. Ang baligya baktin. Oh, nay. Hiro! So, doy, may magpalit. Tagpila man yung baktin, ma'am? Taglusin niya yung katlingay. Ah, dudus. May pila na kabulan. Ah, lutas na? Pilang bulan ba? Pinbulan pa. Kapin bulan. Sama ni mga kuan gipang bitay. Ay, ikaw mo ba, birthday mo ba? Ah, birthday din mo karon? Ay, happy birthday. Tamingas mo pa ni. So, luto na litson. Ay, banda ka na. Manok-manok lang ni. Na may sariling baboy dia. Wala ka naglitson di ay. Ya, dayon naman baligyan tulo. Inday. Kay imong ikarga diri. Asa bata mo dai? Tagiya. Pero, kasi mo pwede ko. Palagi ma'am, diri na mo ikarga sa kuan. Sa banla ang baten! Pwede kayo ikarga diri ma'am? Wait, what? Namin sudlanan diyan sa likod. Diyan na mo sulod. Latawan, Tess! Tanaw na to ma'am. Makaya bag sulod ang tulo? Nami kuan ba? Kanang sudlanan. Latawan ay, palili niya. Ali ma'am. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. What? Surprise! Happy birthday! Ah, bahala ka niya, surprise! Ay, lahat kayo salamat. Magilis mo ba? Ano? Huwag ka magdahong ngayon, Nine. Ah, so masulot ng baboy dire. Manya, kantahan sa natong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Happy birthday! Palakpaksan mo dira. Okay, so may birthday wish ninyo sa inyong mother. Yeah, birthday wish niyo mo, ma'am. Sa ko na imong kuan nimo. Sa ko ang birthday. Ano naman yung mga paghinakot nila karon? Ang birthday. Apo ni ma'am? Apo. Happy birthday. Ang tagaan pagkagmaayong panglawas o taas pa nga higayon nga mag-celebrate sa imong birthday. Happy birthday. Ito, ma'am. May mga wish para sa imong mother. sa Dola lang, ma'am. birthday. Siyang edad karon. Uy, manang ikaw! Hilak niya yung mother ni Istorya. Ay ka, ma'am.
Si Dol. Sa may muhang wish sa imuhang. Happy birthday lang. Katagaan pa kasi ginagmay panglawas sa more birthday. O, unta, i-bless pa kaniya sa matag adlaw. Mara. Okay. Naraman di ay na. Sa laki na po siguro. So, lucky na po. Wish yun ako ni mo, Madren. Katagaan pa kang may atas ng kinabuhi. Salamat. Okay. Kanina lang si ma'am, okay, si pang tuklod o kinsay mo kuha na ma'am. Dili na lang. So, si Ma'am na lang. Sige, so ikaw mo sa may message mo sa mga anak na nagpa-surprise. Ako, wadyo ko magdahom nga. Maabot ninyo ninino. Salamat, ikog lang ko sa kuwang mga anak nga. Nanay sila ko, ay galo din sa kuwang. Wadyo ko makapangandam. Wadyo ko, maghubon ako sa kumpanina. O wala na. Wadyo ko hibalo. Kay hibalo pa lang ko. Ikaw na ta. Dili dyan ko mag-ilis pa. Di ba ko maghubon pa sa kuwang kanina nga gisuot. Ay, ako man na di ay. Mana namang god, ulahi mang gumumam. Awa, dyan may kabalo. Ay, ginoo ko eh. Na, wadyo ko magdahom bitaw. Salamat kayo di sa booking. Mapit si Janjan. Ako ang mga anak nga naa sa Manila. Daghang kay salamat ninyo mga anak yung tao nga nagkunuhuna mo sa kuha. Tapos din nila. Sa daghang kay salamat ninyo mga anak ha. Yung ini, karon pa dyan ko nagkakuan ba nga. So, sabi mo na ako kung sa tinura. Sabi na ako mamalit kong baktin. Sabi na ako mamalit kong tinura baktin. Ay, wadyo ko magdahom bitaw eh. Sa kuang. Sa kuang kinabuhi karon. Wala, masuko yun sila ma'am kay ngano. Dili na masuko kay birthday. Wala good ma'am. Kuang sa nila rin pa, basta makuan sila. Kasi rin naman mo eh. Okay ra na. Ang nawong man, gwapa man yapon. Bisag nag-uranay lang. Mau gani no. Ito lang. Daghang kay salamat po ninyo ma'am ha, sir. Daghang salamat. Okay. Happy birthday! Maligaya